Kasta, Andres. Ukis ti sabam kit day, dapat pakinta-kintat mo, nagkaras sa matabatam. Kailan mapampansin mo. Takit din, mapantan. Sige, kamanlangan din, nagkulit ka. Kasta. Tunay tayo sumumbaak, pagbitak ka. Uy na, Andres. Kahit kung oras makaasawan. Unay ba ti poskol na tukis natin? Pampadagsin. Hindi na pa yung mga may sa kilaw. Oh, samitan na ya. No. Hoy, sika! Apa yung nalabda suwak? Suwan ba tayo? Kat natural sa pulok yan, numatik nga kukata. Di ka sa nung artataba ka, nakangkumutan. Ay, ukis ti sa mga talaga mo, talong ka. Sorry mo, diyan mo nga kanya mataw yun. Kat mabisina ko, sa saraka kata, kakanang magayaman. Kung mabisina mo lang baka, nakita din namin sana ito. So ito, kinang ko na. Ang mweso ti pagginginawak ata, tapos kinam mo pay. Kung dapat mo ito na baka, dapat ba siya? Nagbasit! Mabsuga ka rin dita? Kung minum kanto lang, tinanong mo na baka ito, mabsug ka. Ay, ukis ti sa bambisi, kala ko maminom ti danuman, talagburarog ka, nabsug ka pay. Laki ni bago ito na ya, kadamnat na kami nun. Visit ka nga talaga. Hey! Opo, talaga mo tabak. Ampay, Andres. Kinya ka ata. Basit lang mit kay, nag-imot kayon. Ay, oray pay. Ay, imot. Bahamon bak, pag ininawan na kami nata. Kit isu ah. Ngayat ti porman ko tabak. Uy na, Andres. Apay, din nula ko mo bak, makipalanit kan sa. Pan mga rugata baka. Pay subak, apang ka mga rog. Ngam kas lang makipalanit mga tapor ma. Wen, mapana mga rog. Katawa ka mo, wagas. Kat sino mo kumarogam ditoy? Titoy ka mga nagturong. Kaya pakadwa ako makin ni Andres. Ni apay, apang kayo man kanyada Marian? Madi baka. Kat dinungor papanan nyo, nga pagarugan ni Bak. JX na nga ni Mayla baka. Naiwan, ni Mayla. Kung baka tisuna jay, araw mo na ulit ni Baak. Ayun, gayam na. Naging nubya na dati ni Baka, Joy. Boy, intigre. Sino titigre? Kaya mong sanga si Kala mapan agaraman. Joke lang aja, nag-amor data ropam kay. Anya titan na buto mo tita? Awan, nadaya. Tita kayo man lang nan. Si Kanto mo, binadrip mo man ni bakit kum. Ni, dapay ni, nabati na. Hey, yata ni bakit kulit ni. Kulit ni. Kulit ni. Huwag sa pamandres, awam mo. Mabutong ka mo lagam kini bakit ko ka. Binadrip mo pa ay. Nagpay sumay nga tigre. Ayawan, tagpay-pay-pay nga aso dito yung Baak. Da Andres, apay nagpay tatiswa. Ay, ukis si Sabam sila, grupa nga aso. Punay nga grupo pa aso ng Andres. Ni, makaungot kan sa, kaya man sa nga madi kakadwaan. Madimi ta Andres, kaya mo ikis ka pay. Ana, naimas? Punay mo pinangsupalpal mo ng Andres. Sakit. Kinagunggunan ba't ah? Puro ka kaming kalukwan.
Na, ita na, mabanglis man nato nga porma ako. Kung dati ka mo mabangbang nasan ba? Mabubuot ka pa yan eh. Punay mo ti panang marmarder mo kanya ako, Andres. Nagwapo ang arod. Ay na, kumulata na. Kasta, Andres. Ukis ti sa bangkit day, dapat pakinta-kintat mo, nagkaras mata-matam. Sila mapampansin mo. Dakit din, mamantan. Sige, kamanlangan eh, nagkulit ka. Kasta ah. Tunay tayo sumumbak, pagbitak ka. Uy na, Andres. Kahit kung oras makaasawan. Isi dito ka talaga makasawa na. Yun, Andres. Kahit ko talaga nga makaasawan. Ata, sige, nakaludain. Bak, ratitan. Yes, makita ni May lang adong Tagsip namin, gustuhan ta. Makapadulok. Kulay magi may ludong mo kung baak. Kumin na, Andres. Awan mitso na, Andres. Urahin tabita, baka da ubra na yung nagtibalay da. Supay, Andres. Sige, sirpatin ta palit to. Kung baak, makita tamo lang suna. Sapay lang ko, Andres, na makita ksunan. Mandi nga talaga ti angot natin kanal. Kung baak, kadandulat ta, rumaratan. Tatay tapay to, Andres. Madi nga rumaring. Hindi pa ibang umabak. Kastoy lata nga tati, gasat ko na yan. Ana, nasakay. Ay naman, ay naman. Ay naman, ay naman. Ay naman, ay naman. Magdrama ka na yun. Rajisunan ni Bak. Bak, Rajin eh. Ako mo, Andres, yan na. Aji ni Bak, mati makikita. Ako mo, Andres, ayan na. Kisi sabaw sa bali mo tantalyaong gini. Palang. Ayun, Andres. Ako talaga makita ka, Andres. Aji ni. Aso na aji ni Bak. Ukis ti sabam, aso mo. Kuna lang no ni Mayla. Kaya banta na tayo aso Bak. Barin mo rin Mayla. Uy na ya, plain ka nga talaga. Una, sakpay, basic. Hindi wow. Sige na, kaya ba mo? Tama kita ko. Sige Rod. Mayla. Ikaw sa atin ako, itaw-taw pa. Bak, ati kaso ni. Bak, atan ni. Ito, kisi sa bana bakan. Awanan nagtrayan, aso lang nga day. Kasi saba na nga aso, makagatak tupay. Panan na tayo mga bakan, aso lang, mabutang pa iti.